Gabas yun. Kapit sobra. Habis malapas eh. Lapas. Belum sorry dah. Wah na to eh. Yung cellphone ato. Ato shop sir eh. Cuttings. Yawa kaya. Yatis. Tak. Tayo mo tutang ada. Mau sa kay sama do. Sakit ya, tuko eh. No? Sangit dire. Ih. Disgrasya. Anak na siya, basta kita tagkorta. Lagi mga samad-samad ginagmay para pam na siya. Ang pahimat ngon ba nga isod gyud pangita ang kwarta nya sayon ra kay kastuon. Ay manangaga tara na siya bungbong may bintana ay atop kumpleto na siya kamo ni bahalag judge og nindot ba na o guan di okay ra sir. Ang sa kong amo kay okay na lang ko no. So ang kuha nga na ang upuyo na lang guro. So napala ito aso ng gamay dira. Dire pikas bungbong. Dire mana. So nawa dawog ba no. So sa akong kalimtan no. Misag kahap dira karon nagdakog baon pero okay na siya kay at least tibaw ta nga kan andam ta ba kay bisan day rason tayo bisag na limot gud. Sabi ng tanunan na ako mga guys. So karon kaway sa kadto no kay sakit yung kamot. Gold lagi. Wala nag-video ko eh. Adlaw yung tanan dia mga gano, another day, another life, another blessing na no, karon happy Sunday yung tanan dia no. So karon kay padong uli, so mag-drive ako kay masayang ma-disgrace ko. Numbay lang sa kong kaon kay grado kay mapasos mama dito ron. Ari lang sa kong kaon sa inyo kay si mama lakaw ko to. Mali. Libre itong panood to. Tambal sa kuan ba? Diabetes. Ino ta tambal diabetes? Ha? Kani? Di man ni pagpanaot ato pero kuan gini siya. Tambal bitaw na sa mga tambal ni samad-samad, samad sa tiil. Okay, og mas Di man kay og masambad ang tiil. Ya, simbak ko ma diabetes.
Oh, putlo man ang tail. Di, wala na sama sa tail. Bali na sa paa. Pung pa ni Sir Pumio. Pung pa ni sa akong maestro mo, kung na siya tambal sa sama sa tail, labi nagdebitison. Okay, putlo namang tail. Ay, too ka. Inom tanan na bahala na. Lami man. Woo! Yawo, sunkiss mga gaw. So, ganihan na nagsura ng master ano about sa Domingo no or sa Sabat day or sa adlaw ipapahulay no. So yan na si master nga kuan ko maga ang Domingo ko no kay para niya pareha pud to nga literal jud ko nga ating pahulay. Pareha tong gibot ko no mapahulay. O pahuway jud ko no kay Ginoo man gani ko no pag humayag buhat sa kalibutan so anong kadaw sa kapitong adlaw ni pahulay siya. So nga half day man ron. Saka nung manimba pa mga ating pahulay maron. So, dapat din ko no. Ingon si master. Pahulay juga. So, karon makapanimba man tao di. Pindi lang ni din ta mo sa aje, bate kay basta mo sa abot no. So, ting pahulay maron. So, pahulay lang sa ko dire. Danduyan lang sa ko dire. Tambay-tambay lang sa my friend dire. Ah, my friend ay. Oh, dai. Iro na dara dai. My friend. Ay, takaw ko dai. Takaw ko. Ito ko balay. Der ka? Biyan di ka eh. Mana eh? Ari ko? Ha? Bye. Aron mga gano. I've decided to di lang sa ko manimba kay marag kuan man. Hapon na niya. Ako ko pangandam no. So, dito manimba pero basa lang ta. Ani. Basa lang ta. Before ko mabasa mga gano, mag-charge yung tako niya. Nasa on. Natari on ito. Kung lube yung ikuha kong lube! Hey! Ngayo ko! Ari ko kay ngayo ko! Anong suko-suko mo kaya mo na? Klaro anak. Garab-garab juga. Wala ko na dadamang inasala? Di mo garab-garab dua. Spasibi, inom ko. Mainom ko. Motong sa mediri mga ga. Spasibi ninyo kayo mainom ko. Okay ko eh. Ratul mo dulu ya. Tah, grabe yun. Maya kan sa bukid yun. Instant food. Kaya sa naman. Karo gid, pabuak ka de. Pabuak ko sa lubi. Lubi na ako. Lah. Pabuak ka sa lubi. Pabuak ka. Pabuak ka. Sabi. Buak ko sa lubi. Ana. Ayo buak. Pabuak ka sa lubi. Hoy. Kapita ko niya. Pulma ako sapatos ha. Good. Hapon ng mga ga. So, ako pagbasa-basa kanina no, nakatulog ko. So, ito na yung isang tapuson. So, before tayo tapuson, gusto na ko isulti sa inyo ano nga. Kanang kuan. Nagka-klase no, sa pagbalaan sa Domingo no. O saan na ang pagbasa sa Bible, kundi ang pagpanimba sa kuan no, simbahan, sa pagminaw sa Ebanghelyo mga gano. So, kuan. Gusto na lang ko isulti sa inyo nga sa karang sa panahon karon kanang usahay sa sige natug hustle hard sa sige tug pangitag kwarta no, usahay makalimot ata sa pagpasalamat sa Ginoo no or sa pagsimba sa yaha kay kuan tungod sa atong kabisi pero di ta na makalimtan no ato siyang simbahon kay kaninta nang butang naa sa tuaga sa mga sa tuwa mga ga ako ning nituo ko nga si God mo yung number 1 provider na to no. So muna siya tanan natong naa sa tuwa karon ug asa man kadiha ug sa tanang grasya ni mga dawat dili na to maangkon kung dili pinaagi ni Lord no. So dapat ano siyang pasalamatan no. So kung natay panahon sa pagsimba sa adlaw Domingo kung sa man natutuang tinuan diha or sa bana lain-lain matag kuan religion ninyo pero usara man tag Ginoo. So dapat magpasalamat ta sa iya hagit ka siya gahin o nga oras para sa pagpasalamat sa iya kay kung dili tungod niya wala ta og asa man ta karon no.
Basta ng blessing ang dawat na to. Especially kanang blessing sa kada adlaw no. Makamatata, blessing sa kinabuhi. Indot kina siya. So, mo siya tanang karong adlaw mga ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa YouTube channel no. That's all for today. Ganoy TV, Anoy out. Bye-bye.